Yes, up mga kabisaya, welcome back sa akong channel for today's video guys. Kay wala man tay ma-content na lain. So mukaon na lang ta og mangga. Ang manggang perting halanga o aslom-aslom ginagmay. So guys, nakita man ninyo ang suka baling halanga. Kita nyo puro sili tong di ba gapula gani tungod sa sili. Gidamok ba gyud ang tama ng sili. Perting halanga tong suka guys nya. Gibutangan pa jud nako og sili. So guys, magpalaway sa ako ninyo kung mao ni akong kaunon. Diba? Ako'y giubo. Nanisay suka. Naisuka guys. Nabiting halangang suka. Kung kaya ba nato. Arabid ko tapad na tubig. Kaya ako sa kwarto ng kaon. So guys. Halang dyan siya. Pula-pula ang sili. Kanon po natin sili, no? Oh my God. Rabadyo ko lang tubig. Sili. Baliktad. Tado lang ka. Sili grasa. Laka. Mga ang kanin nyo guys. Mga kabisaya, mga untag mangga. Singot-singot ginamay. Kung alikot pa naman ang tutok din sa basin. Saba kayo ang kamera. Kamera, wow, sana all. Hapit na kalag-kalag guys. Magbiko na punta. Pabikuhon na ako si mama. Pahimuon ako siya ako si mama. Guys, mapit natin kalag. Kita'y mga lag. Uso ang kuan.
uso ang basta tingkalag usog gyud ang biko hay. Manghulam ang silingan sa unag kuan sa among silingan sa una masig panghulam pug kalaguran. Dugar ba jud ibalik no? Mulo lampas na lang sa kuan ba ang uban kay tag pila ka bulan usay balik. Sigot-sigot ko gas. Itong karon sila. Picture sa taas na. Kalang. Sigot ko na di na sipon hasim. Ito akong kaspa eh. Kaspa sa tambalog. Guys, kasi na nakabalog kasi tambal sa kaspa eh. Kasi makudag kaligo. Ipon nang ako naligo. Tapos naman pa-comment naman, comment below ang tambal sa kaspa. Singot ko sa kahalang. Baring halangan pang suka, harang pa yung sili, buta ka pag sili ah. Right?
Giubor ba jud ko. Yan guys, tapos na. Wala ko mahurot ang sili kay. Jud kaya. Inom tag tubig ah. Na. So guys, dire na ko to bang ako ang video. See you next time sa akong next upload. Kaya mo girl, kaya mo yan. Thank you Lord. Sa kalag-kalag kung mag vlog outro ang bidaan ng ako ang vlog sa kalag-kalag si mama kay mo may magluto og syakoy og biko. Ako tamong pakit on ug saon ni mama paghimo og syakoy nga ang syakoy maoy gabuhi sa mua. Ang syakoy may nagpistmila sa amuha. Ang syakoy nga kada Bernes may tigpalit ni mama nga og bugas. Munay pangabuhin ni mama. Munay gibuhi ni mama namo sa tungod sa syakoy nga natubo mi charot. Kuna guys, abangan nyo ang paghimo ni mama og syakoy sa kalag-kalag. Kay nag-request ko nga ipahimo kog syakoy kay ako'y gimingaw na sa syakoy pod ni mama. So guys, see you next time. Amping mo perme og thank you for watching. Thank you. Balik og salamat kaayo sa inyong suporta kay og wa ko niyo suporta ha. Bisag di ko ninyo close. Og labi na punto sa akong close, akong mga friends nga ni suporta, sa akong mga friends nga wala pod. Thank you ra gihapon ninyo, bahala mo. Charot. Sana all. Pero basta di man jud tanan nga mo suporta nimo kay siyempre di man ta artista inta nga ano yan sana basta sila pa ang magda-down nato. So bahala sila, basta ako ay nag-enjoy og filming, nag-enjoy ko og video tungod pod aning pandemic, di ba? Kay nag-start ko og vlog ako tamong gisultian ko April, di ba? April, so April niya karon October mo November na, di ba? Na monetize na ko. So thank you kay og why ni tan-aw sa kong video bisag gamay ra views, at least na ni tan-aw kay ug why ni tan-aw dili na ako maabot ang monetization nga perting lisura jud aboton. So guys, binatadaghan og istorya kay di man ni aton topic karon ni kaon-kaon ra man ta sa mangga na namulan ako, nawala pong kahalang pero mo inom kong tubig. So guys, good night ninyo kay gabi man ron. Bye ninyo tanan dia. So amping mo permi unta mahuman na nato ni mahuman bulot mahuman na ni tubig kay kapoy mo kaayo no. So guys, bye bye. So next time na pod.